Dako ang nahimong epekto sa pandemya dili lang sa panglawas apan lakip na sa pangunahuna sa tawo, negosyo ug ekonomiya worldwide. Niadtong Sabado, Mayo 6, 2023, gideklara na sa World Health Organization kon WHO nga human na ang COVID-19 pandemic isip public health emergency sa tibuok kalibutan. Bisan pa man nga natapos ng public health emergency, nagpabilin gihapon nga buhi sa panumduman sa mga tawo ang nagian nga pandemya. Iyahig diskarte ang mga tawo niya tung panahona aron lang dili maburyong samtang anaa sa balay. Sama na lang niya ami konsulta nga usa ka negosyante ug taga Davao City. Pagpatato ang iyang nahimong pamaagi aron dili maburyong. Sumala kang ami nga matagtato niya, bililhon ug dunay meaning kaniya. Ang tato man good, warag art diba kung baga ipakita ni makagaya sa ako nga na ako'y tato, nagpatato ko because kanang gusto na ko ipakita akong love sa akong family ba para na mag-asawa mi and then akong tulo ka anak. Sila pod warag siguro sa kaburyong na to sa kanang sa pandemic mo to nga nagpatato ko. And then sila pod hantud tanan na gyud kami tanan, ako lang husband ang wala nagpatato. Naingganyo sab si Ryan Rodriguez nga usa sa mga sinaligan ni Ami nga dungagan ang iyang mga tato sa lawas. Sagad sa iyang mga tato, nagasimbolo sa iyang pagkatawo o kanhi trabaho. Matud ni Ryan nga hugot ang iyang desisyon nga matatuan o klase-klaseng mga disenyo ang iyang panit. Nagtuo siya nga ang tato usa ka pagpadayag o usa ka art. Ablis sab siya sa kritisismo gikan sa ubang tawo tungod sa iyang mga tato sa panit. Marami naman tayong pinagdaanan ng pandemic talaga. So na-bored ako kaya lang nagpatato. Kaya napadaming tato ko sa katawan ko. Sample yun siya. Kaya siya, salamin, saka ito sa LGBTQ ang kulay ng alam natin itong kulay ng ating mga rainbow color kung mga sangkabakla. Saka yung ating gunting sa kasukla kasi isa akong hairstylist noon nung bago pa mag-pandemic sa Manila dati. Bago ko na uwi sa Davao. Ngayon nagka-pandemic, nagpasya ako na umuwi ako sa Davao talaga. Saka art naman ngayon ang tattoo, hindi naman talaga sasabing noon araw na parang sabihan kang adik ka o something ang sasabihin sa'yo kasi marami kang tattoo. Ngayon malawak na isip ng tao ngayon. Dili usab malimtan ining grupuha ang nagiang pandemya kay nakatabang kanila og dako ang magpatato aron makunhuran ang gibating kalaay niadtong panahona. Ang tattoo is art na siya sa at part of the body, tapos wala, symbolizing of love lang siya sa akin. Ito. Sa akin, fashion. Basta, ipahimo lang na ako ni katong Pandemic. due to pandemic. So, siguro, very sa akin to, very memorable. Sa akin, kay art naman sa akin to. Sabay-sabay kami nagpatato. Parang white flower man ata ni. Managlahi man ang pamaagi og diskarte sa mga tawo niadtong pandemya aron malikayan nga dili maburyong. Ang importante, wala mawadi og paglaom o nagpabiling lig-on luyo sa hagit sa panahon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.